Siyempre, rigat kin ginawa. Panagtad-tad tila sunakas kada kwa, pipino. Kadkadwa ang kalatang. Kabaak, ada kami ti karyan, agmukbang kami. Mang, ada dalam nga kwa? Gulay tayo? Abaya? Katano ko ada ti makan tayo? Pay mawawan aya. Ada kamatis. To. Talo. I love you pa ya. Po, nyati dalam nang. Day timot tarong nagdadakalan. Po. Talo. Talo. Nirusing mga ay. Utong. Ay, ate ni utong. Pwede nga ibagbagat ti utong, Tagalog latan. Ay, ano tawag dito? Sitaw. Ilabda ka ba to? Sitaw. May dalawang sitaw, syempre. Apo. Metman. Sika mo nga, dati dalam. Kada. Ano raw dayay? Ang kitaan nyo. Ayun, nagdadakkel ang alasuna. Wala na kangingin na ka. Dalat na nalwa talaw. Siya kalat tati ba? Maya uman. Pinakamahal. Si kalat nga talaga ti. Dati ay tinatalo eh. Siyempre, isagot ko ate kinirusing. Ay, uri sakto mo ta. Rusing. O para kanyam, dito lang tayo maghatang ko nga kwintas. Kamangalan. Tahanak mo nga ko. Tahanak mo nga magagatang ti gold. Atalat ati maghatang ka na para kanyaman. Gold atoy. Wala eh. Siyempre, nanginangarod. Narag, tulo tayo. Tayo na. Ay, isagot na pa ni ko mga. Pagisagutan nyo ata? Kaninang mahang mawawan ti kayo di ka. Ti sagsagon nilulong tinilulam. At dati ti kamatis. At dati lasuna. Iso kano panakagayim na ti babay dagito ide. Sagot yung aro dahil. I love you. Bakit? I love you. Thank you. Danayin ti tarongkon. Wala eh. Kan? Kawan ti kasita. I love you mata. Siyempre, I love you too. Agtuno tayo. Bato. Uring krudo. Sinjan tano samga. Ka, ikabil ko pwede tao eh. Tunay, matatipukpok ti kakirsangan. O sige. Karon. Aro namon. Buggo. Buggo. Buggo ti kamatis. Po, nakalawlawaan di pagbugwam. Hanlaan nga gripo ti pagbugwamon. No deket buo nga karyanan. Wen. Payaw na yun. Pindasan na yun. Pintas pwede asawa ka. Po, naglalang to. Payaw na yun. Alright. Mabilis lang Papirme. Nagpartak ka. Talong. Nagpartak ka talong. nga gagamti tarong. Biskit. Narnarwam ka nga talaga. Narubang. Ada pa'y pipino. Oh, pipino. Nalpas. Nalpas lang rod. Ano pwede tahan? Ano pwede ta? Letis na. Letis na. Ato ni letis. Uy, unay nga mas natitaan. Pang mukbang dyan di sardinas. Oo. Tapos ano pwede may isa? Kalamansi. Oh. Siyempre, ada pa'y mangga. Mangga pa. Oh, bugwam ka rin. Singo na. Singo na. Ako na tibanag. Ananoy ka pa. Ano, singo na. Ano na singo na? Oo. Ibugo. Tapang nga, bisitaan dahil ko. Amang kininang no niya to ubrain da. Palang atoy. Payaunay kati sweet na dahil kati naganak ko na yan. Nagtuntuno ti tarungan nga na malutaon. Kinsa luyot. Ay, ukra. Nirusing mo nga. Di dyan nirusing. Jilikod. Tulungak damdama. Tayo bidyok palang dainang kini ko. Tarong Amang. sa luyotun. Siyay. Awang ngamin ti taga video me. Oh, di ba? Di dyan nirusing. Jilikod. Aghay ka man han. Oh. Okay lang kanusunan dyan. Pangkutulunganin. Siyempre, rigat kin ginawa. Panagtad-tad tila sunakas kada kwa. Pipino. Kadkadwa ang kalatang. Siyempre Kasi yung bagada. Awan tayo mga pagsina kanyata. Yun Jadi, kinasweet. Ay, Siyempre. kaladi. I love you too. Pa! I love you three. Mike! Oh, dagiti ati pipino. Hindi masan. Nagmayat tayo ti karyan na eh. Go! Umayan dagiti kakabsat na itang akuan Ilocano. Umay kiti agpiinikan diti Abuan River rin. Nasidaglakan nyami dito. Hanga mapukaw ti sinuuban. Nyawag yun dita. Kabsat. Padi mo nga mapukaw tinamarinit nga lupo ti manok. So, paborito yung nila? Road. Kiuna. Oh, gimas mo datan? Nadatan? Manok. Wow! Manok. Na marinate. Favorite niya amang. Oh, nagsarasarib sibla nga road. Saan may atin? Mayatin. Po, yabang ordina ngayon. Inang, amang, manganin. Teka mga nag. Ay. Partakan nyo ah! Partakan nyo! Woohoo!
Tita, nagmayat mga dituin na eh. Ado ko makan. Po! Nagmayat. Mapilyang ka pa yan.